kapatid. Unsa man ang mahimo sa akong administrasyon, susunod sa pila nga adlaw. Malaungon ako nga matuldukan dayon ang kabalaka sa akong mga katawhan. Pinaagi sa pagpakusog nga presensya sa mga kapulisan sa mga kadalanan. Pinaagi sa pagdugang ug mga outpost. Muhatag pod kita sa igong suportang financial, logistical o policy support aron nga mahulong ang kriminalidad. Ako apod giawhag ang suporta sa mga katawhan nga kita magbinantayon, mo-cooperate sa atong kapulisan ug magmugna og volunteer groups batok sa kriminalidad. Dugang Police Outpost. Muna ang gisaad sa inaugural address ni Mayor Lori Lee Pacquiao. Kahinumduman nga prioridad sa Pacquiao administration ang pag-obserba sa kalinaw ug kahapsay sa syudad. Apan sa pagsusi sa Brigada News, ana pa lang sa 16 ang mga outpost nga namugna. Tungod usab sa mga telecommunication nga nagtinabangay, nahimong posible ang pagpatuman sa nasangpit nga proyekto. Apan sa pagkikinabi kang Police Colonel Jomar Alexis Yap, ang PNP City Director sa syudad, sigon pa niya nga full force ang mamahimong lakang sa GSCPO panahon nga mapatukod na ang outpost sa managlaing barangay. We have to support the program of the mayor, importantly. Itong outpost na to na galing sa local government unit, since available sila at yun ang program, talagang lalagyan natin to ng police. Pero tinitingnan din natin yung support din ng mga private sectors, other stakeholders, na yung mga area nila, kung they are willing, nalagyan din natin ng police, edi ilalabas natin lahat ng police na ang customer ng police ay nasa kalsada. So pinag-uusapan namin right now na yung mga police natin dito na nag-o-office sa loob ng kampo, maaaring magkaroon tayo ng plano na ilabas sila. Doon na sila sa kalsada mag-opisina. At malaking bagay yung presensya nila doon. Na kahit na mga office sa personnel sila, ngunit merong insidente doon sa lugar na yon, kaya nila may capability sila mag-responde. Dugang paniyap nga sa pagbutang og mga outpost sa dunay mga kinahanglang ikonsidera sama sa mga lugar nga kapatukuran niini. Meron tayong mga existing outpost na nung sa dating administrasyon. Titingnan din natin kasi dalawang bagay yan. Kung yung lugar na yon ay strategic na pwede nating lagyan ng pulis at ito ay tactically na magandang paglagyan din natin ng pulis. So ina-assess natin. Based dito yan sa crime prone areas kung saan yung madalas na nagkaroon ng krimen at saka yung tinatawag naming crime clock. So para mapo-forecast natin sa ganitong araw saan ang may posibleng mga insidente mangyari sa ganitong panahon, kung kulare Christmas, saan yung sa record sa data natin, saan yung karamihan ng mga insidente at anong klaseng insidente yung nangyayari. So far yung outpost naman is only a structure, no? Kahit lagyan natin ng 200 meters yan, mag-i-strategize tayo na kung saan lang pwede natin lagyan ng pulis. Kasi kung bibilangin natin 200 meters sa buong bayan ng John Santos City, baka pati yung taga Region 12 na pulis at saka yung pulis ng South Cotabato, papadala natin dito para lagyan ng mga ng tao yung per 200. So sa tingin ko, it's might be a waste of resources kung hindi naman dapat lagyan ng police post per 200 meters. Sa pikas bahin, gibutyag ni Kapitan Renante Curit sa Barangay Fatima nga uyon siya sa maong pagmontar sa mga police outpost. Apan ang ilang ginatanaw lamang hagit, mao ang pagbutang og mga personahe nga mao'y mo-monitor og muluklok niini. Actually, mas kung outpost ang atong issue da po diha, ining outpost dali ni buhato, pero kana bitaw mo man diha, kana bitaw kinsa ning mga personnel karon mahimo to nga regular nga magman anang mga outpost nato. Kasi kung i-establish ta siya, dako kay siya matabang kay palagay ro kining Fatima, pero ra may outpost na mo dinhi. Imo na himuan niya karon kada 200 meters na isa ka outpost, so da malaking bagay siya karon nga dunay daghang naka-blocking. In kaso kung dunay mga himuon sa ubang area, pero nga among gina problema diha kanang regular nga mga tao nga mututok diha kanang outpost. Dugang pa ni Curit nga kung adunay plano nga sama sa pagbutang og outpost, kinahanglan ura-urada nang ipatukod aron usab masabutan na ang mga personahe nga ma-designate og mabutang sa giingong proyekto.
pangako kung gusto mag-establish mo na to, pwede sugdan na dayon. Karang na naman gini. So kung pwede lang, pwede na sugdan na, turyahan na mo ang katong mga, ang manpower, kanang kinsay mo tutok niya, volunteers ba, or magdagdag tanod, or magdungag aning ilahang naman tayong mga pilki, or kining atuang, kuan, kining integrated barangay affairs personnel, dagdagan man yung ipang deploy sa kada barangay, para kuwa man klaro trabaho ni uban rin, sige na man yung starting may okasyon, puso na yung pabantayon ng mga outpost para klaro ang ilahang trabaho, ang ilahang performance. Sa pagduaw sa Brigada News Team sa usa ka police outpost sa syudad, walay naka-standby nga personahe nga mao'y gamonitor sa outpost. Apan sa pagkiginabi sa pipila ka mga negosyante dapit sa outpost, positibo ang ilang nabati sa nabutang nga proyekto. Hilabi na nga hangtod gabi iusab ang operasyon sa ilang negosyo. Ah, mas okay ni kay para no, sa mong sekuridad diri sa ano, diri nga area. Ug kanang mga naay mga tawo nga kinanglan og mga impormasyon, dali lang sila makapangutana diya. About sa mga unsay lang mga kwan. Oo, mas dako ang tabang anak kay para sa seguridad sa tanan. Mas okay karon kay murang tawhay na diri banda. Kay sa una daghan kayo mga kwan diri kanang ang naay mga bugoy og mga kwan, mga scarab ba. Karon murag wala naman, okay na karon. Kay naay outpost diya. Sa mua ikalipay gyud na mo nga naay PNP outpost nakabutang dira kay sa harap rami sa outpost tapos isa pa 24 hours may open diri tapos wala may guard so ikalipay gud na mga naay pulis ga pisto dira start atong nabutang na kahapon gabi eh. May gabantay dira mga pulis so oh safety na gid pati customer na mo safety na gid eh. Kay harap lang man gid siya sa nahitabong sunod-sunod nga pagpanulis og pagpamusil sa syudad mihatag kini og alarma og kabalaka ngadto sa katibuk-an ginalauman nga pinaagi sa bag-ong administrasyon masolusyonan na ang maong problema. Usa lang kita, busa magtinabangay kita. J. Mercanlas, Brigada News.